aron magpasalamat nga miabot pa nining piyesta sa tuig 2025. Pasalamat kay ilang nasinati ang pangama ni San Juan Bautista. Ilang nasinati ang answered prayers. Busa sila mapasalamaton nining maong kasaulugan sa piyesta 2025. Huptan gayud nato ang pagka mapasalamaton nga disposasyon. Ang inyong pagbisita usa ka pagtulunan alang usab sa atong mga batan-on. Kita sayod nga sila dili gyud makapagpabilin dinhi sa atong lungsod. Pero ato gyud nga gipangandoy usab nga kung sila mudagko na, kung sila mauna ang ato unya nga mga leaders, duna gyud sila'y panahon nga mobisita, mosulod sa atong simbahan ug muyukbo sa atong patron San Juan Bautista. Si John F. Kennedy mingon, as we express our gratitude, we must never forget that the highest appreciation is not to utter words, but to live by them. Ang atong pagpasalamat sa panalangin nga nadawat, dili lamang pinagi sa pulong, kundili ato gayod nga hatagan og kinabuhi, puy-an gayod. Kamo nga mianhi gayod sa simbahan, aron mo pasalamat, gahatag og kamatuoran sa gipamulong ni John F. Kennedy. The highest appreciation of gratitude is not through mere words, but to live by them. Mao kini ang akong unang punto. Ang mga Himenisnon adunay mapasalamaton nga kasing-kasing. Ug sanglit kamo aduna may mapasalamaton nga kasing-kasing, kamo usab gatudlo sa ato nga mga batan-on nga batunan gayud ang pagka mapasalamaton. Ang ikaduhang punto nga akong hatagan o pamalandong mao ang misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Ang unang pagbasa nga gikutlo sa libro ni Propeta Isaías gaingon, gipili ako sa Ginoo didto pa sa tiyan sa akong inahan, aron pagtigom sa nagkatibulaag, ug himuon ako nga kahayag sa kanasuran. Usbon ko, nga gikutlo sa unang pagbasa, gikan ni Propeta Isaías, gipili ako sa Ginoo, bisan didto pa ako sa tiyan sa akong inahan, aron pagtigom sa nagkatibulaag, ug himuon ako nga kahayag sa kanasuran. Sa misyon sa pagsangyaw, si Propeta Isaías mihatag og duha ka butang nga himuon sa misyonero. Una, ang pagtigom sa mga nagkatibulaag. Ikaduha, nga muhatag og kahayag. Ang tao nga motigom sa katawhan alang sa Dios nung gimbuhaton, siya instrumento sa Ginoo. Apan ang tao nga mupatibulaag, usa siya ka-instrumento sa demonyo. Si San Juan Bautista gipili sa usa ka misyon sa pagsangyaw sa paghinulsol nga ang katawhan maghinulsol. Matinud-anon siya nga gahimo sa iyang responsibilidad. Si San Juan Bautista gipili aron musangyaw. Ang kalibutan karon giuyog sa kasamok. Gubot o gubat sa Ukraine against Russia, gubat sa Israel against Iran. Ang atong Santo Papa Leo XIV miauhag kanato nga atong iampo aron makabot ang kalinaw. Ang atong nasod gubot usab sa politika. Anaa ang pro Marcos Romualdez, anaa ang pro Marcos Romualdez against Duterte. Daghan kita og nadunggan sa mga anomalya sa gobyerno ni Marcos ug Romualdez. Anaa usab ang mga dautan nga gipasangil kang Sara Duterte. Hinaot masulbad kini aron ang Pilipinas makaangkon og kalinaw. Kay kun duna gali kalinaw sa atong nasod, muangat man, musulbong man ang kaanindot sa ato nga nasod, ug wala gyoy maglisod-lisod tungod kay anaa man ang panaghiusa.
Ang Supreme Court o ang Impeachment Court hinaut nga muhatag og kahayag aron natong mabatunan ang kalinaw. Si Propeta Isaias gahagit kanato nga kun mosangyaw kita batunan ang papel nga motigom og muhatag og kahayag. Mao kini ang gipuy-an ni San Juan Bautista. Nining Piyesta 2025 kita gihatag, kita gi-challenge nga musangyaw bahin sa pagtigom, unity ug ang pagkahayag, the light in darkness. Sa panimalay, ang papel sa gimbuhaton sa pagtigom ug pagkahimong kahayag anaa sa mga ginikanan. Mga ginikanan, kamo ang unang magtutudlo sa inyong mga anak. Hinaot nga mahimo kamong instrumento sa panaghiusa ug salamin sa kahayag sa inyong mga anak. Makita lamang nato kini kun ang inahan ug amahan aduna gayoy pagsinabtanay. Kun ang amahan ug inahan aduna gayoy panahon aron magampo. Kun ang inahan ug amahan aduna gayoy tiempo alang sa ilang mga anak. Luna bitoy bata nga akong gipangutana. Direktor ako sa Claret College of Isabela, Basilan. Ug dunay bata nga permi kada adlaw. Anaa siya naglingkod nga nag-inusara. Moto doon ako higayon nga miduol kaniya og nangutana. Dong, nganong maglingkod man ka dinhi? Nya permi ra magyud ka nabantayan man ti ka. Nganong dili man ka muuban-uban sa imong mga kauban? Nganong nag-inusara man ka? Ingon siya, Father, naguol kay ko sa among pamilya. Kung ano man, yun siya, ang akong papa, wala man. Ang akong mama, wala pod. Nya, naarami, gitugyan rami sa among lola o sa kining katabang namo. Ingko na di sa abroad imo mama papa. Siya, ingko bidagan di mo kwarta. Sa magunsa man ang kwarta, nga wala man ang gugma o wala pod mi makasinati sa kainit sa pagmahal sa among ginikanan. Grade 2 students to ha. Nya iya na nang nakitaan. Sa to pa di ay, dili day ang silaw sa salapi, ang tinagingting sa kwarta, ang maoy makahatag kanato og timos ug tiunay nga kalipay. Anaa gyud di ay sa mama ug papa nga magtambayayungay aron mahiusa, matigom ang banay ug aron mapakita ang kahayag, ang gugma sa usag-usa. Hinaot mga ginikanan nga wala na tay absentee parents. Hinaot mga inahan, mga amahan, wala na tay absentee parents. Nya mingon man dayon ta, nya magkalisod-lisod man mi. Maningkamot gyud ta, mananom ta, mangita tag pamaagi aron mabuhi. Kay kung wala gali ang mga ginikanan dinha sa panimalay, gubot ang maong mga anak. Unya, di ba? Kadaghanan sa absentee parents, ang mga anak naamang yun sa indulge no yun sila sa mga droga. Nya dili pud permi mo eskwela. Nganuman kay wala man ang giya, wala man ang kahayag, wala man nila masinati ang gugma sa ilang tinuod nga mga ginikanan. Absentee parents, mao ni ang panghitabo sa ato nga mga komunidad. Hinaot nga kita mamalandong niini. Usbon ko, dili man ang tinagingting sa kwarta ug ang kadaghan sa salapi nga maoy muhatag sa tiunay ug timos nga kalipay sa tao. Ang panaghigugmaay, ang pagsinabtanay ug ang presensya sa mga ginikanan maoy gipangandoy sa mga anak. Usbon ko mga ginikanan, kamo ang unang magtutudlo sa inyong mga anak. Hinaot nga mahimo kamong instrumento sa panaghiusa ug salamin sa kahayag ngadto sa inyong mga anak.
Ikatulong punto, si San Juan Bautista nabantog kayo sa panultihon, truth will set you free. Si San Juan Bautista mihatag og usa ka importante nga kamatuoran. Iyang gisultihan si Herodes nga dili maayo nga mangilog og asawa. Ato ning hinumduman ha. Si San Juan Bautista misulti ngadto kang Herodes og siya miingon nga dili maayo nga mangilog og asawa. Si Herodes God gipuyo niya si Herodias ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Napatay gyud si Juan nga magbubunyag apan ang iyang pulong gahatag og kalig-on. Truth will set you free. Kita gihagit nga musulti ug mopaluyo sa kamatuoran. Mangutana lang kita, naunsa man gyud ay ang budget sa 2025 sa ato nga nasod? Tinuod ba nga gibaligya ang mga gold bars? Asa man ang kwarta sa PhilHealth, sa SSS, sa JSIS ug uban pa nga mga departamento nga gikuhaan sa mao nga salapi? Nangutana lang ko, hinaot nga mahatagan og kalinaw ang katawhang Pilipino. Truth will set you free. Mga igsoon, nining atong kapistahan karon, ako mipakita o mipaambit sa tulo ka punto. Una, pagka mapasalamaton nga kasing-kasing. Ikaduha, ang misyon sa pagsangyaw. Ikatulo, nga atong batunan og puy-an ang panultihon nga gaingon, truth will set you free. Natong tanan, malipayong piyesta. Viva San Juan Bautista! Viva San Juan Bautista! Viva San Juan Bautista! Atong pakpaka ng Ginoo o ang atong patron, San Juan Bautista. Manindog, palihog, ato karon nga ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansiyang sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Sa atong pagsaulog sa kapistahan sa atong patron, San Juan nga magbubunyag, kita modangop sa Ginoo diha sa dakong pagtuo o pagsalig kang Kristo nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala. Sa matag pagampo ang atong tubag, Amahan, hikapa kami. Alang sa tanang nangulo sa simbahan, sa atong Santo Papa Leo XIV, mga kardinales, mga obispo,
sa atong Arsobispo Martin E. Sumawad Didi ug mga kaparian nga sa kanunay ang dinihugan nilang mga kamot uban sa giya sa Espiritu Santo nga lamdagan sila sa ilang pag-alagad sa katawhan ug pagsangyaw sa mayong balita ngadto kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, hikapa kami. Nga sa atong pagsaulog sa kapistahan ni San Juan nga magbubunyag karon, imo siyang gipadala aron pag-andam sa katawhan nga hingpit alang kang Kristo nga Ginoo. Ihatag kanamo o Dios ang grasya sa kalipay nga espirituhanon ug tultuli kaming tanan nga nagtuo kanimo sa dalan sa kaluwasan ug kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, hikapa kami. Alang sa mga empleyado sa panggobyerno nga sa kanunay lamdagan sila sa Espiritu Santo uban sa ilang pagpaningkamot sa pagtubag sa mga panginahanglan sa katawhan, ilabi na niadtong labing ubos nga katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, hikapa kami. Nga ang tagsa-tagsa kabanay sa pamilya, nga madasigon sila kanunay sa pag-atiman sa ilang mga anak, aron mamahimong maayo ug modelo sa tinuod nga Kristohanong pamilya, diha sa pagdinasigay sa pag-ampo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, hikapa kami. Alang sa tanang mga masakiton, nga mga kaigsuonan, nga maalim sila sa ilang balatian sa lawas ug kalag, ug pinaagi nining pag-antos, mas mulalum ang ilang pagsalig ug pagtuo sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga matuhong nangamatay, maangko na unta nila ang kinabuhing dayon didto sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa hilom atong iampo ang atong tagsa-tagsa ka intensyon. Makagagahom nga amahan, dad-a kami ngadto sa kahingpitan nga imong giandam kanamo. Pamati ang among pangalyupo uban sa panabang sa among patron si San Juan magbubunyag. Kini among gipangayo, pinagi si mong anak nga nagpuyog nagahari hangtod sa kahangturan. Amahan, ikapa o panalangin kami natin. Ikapa kami. Kanduga kami. Ikapa kami. Ha? Pag-ring.
Dios sa tibuok kalibutan kay gikan sa imong kamong gihatagon. Nadawat mamo kini nga mong gihalad kanimo ang panog bino nga but sa yuta ginamas sa kamot sa mga tao. Mamay mo kini nga pan sa kinabuhi ug ilimnon nga espirituhanon na lang kanamo. Madawat unta kami gini mong Dios ug magkadukay mo sakripisyo nga mong gihalad sa kasing-kasing nga mapaubsanon ug mahinulsolon. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, nagahalad kami gasa dinhi sa imong altar, pagpasidungog sa natawhan ni San Juan nga magbubunyag, nga may pahibalo nga umaabot ang manluluwas sa kalibutan, ug mipaila sa pag-abot na niya, siya nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Nagaday kami sa imong kahalangdon dinhi sa among pagpasidungog kang Juan nga magbubunyag nga mo'y nag-andam sa dalan sa wala pa moabot ang imong anak. Gipinig mo siya gikan sa ubang mga tao o gihupong mo siya o sa linain nga mga hatag. Sa pagkatao niya, nagdala siya kanamo og dagkong kalipay, ug bisan diha pa sa tiyan, miulpot sa kalipay, kay duol naman kaayo ang kaluwasan. Gipili mo siya gikan sa tanang mga propeta, aron pagpakita ngadto sa kalibutan sa iyang manluluwas, nga mao ang kordero sa sakripisyo. Siya ang nagbunyag kang Kristo imong anak, ang magahatag sa bunyag. Diha sa mga tubig nga balaan, pinaagi niya nga gibunyagan. Hikaplagan mo si Juan nga takos sa pagpakamatay sa kamatayon sa usa ka martir, nga mao ang iyang katapusan ug labing dako nga pagmatuod sa imong anak. Busa, uban sa kagahuman sa mga langit, amo ikaw ang isangyaw kanunay dinhi sa yuta, samtang sa walay hunong ang imong kahalangdon among isinggit sa awit.
Santos yad ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayog pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumig Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo 14 among Papa, ni Martin ang among Arsobispo, tanan nga mga inordinahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa bagsudong sa kahayag sa imong nawong, kaluhi kaming tanan. Himoa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos, nga dagatuman sa imong kabubuto lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag anak kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.